92 ka mga CCTV camera ug monitoring sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay nagamit na usab og dakong matabang sa traffic management. Ang report ni Femari Dumabo. Sugod pa lang sa niaging buwan nga operational na ang mga CCTV camera diha sa mga dagkong daan sa dakbayan sa Talisay, sa Dan and Bacalso ug sa Cebu South Coastal Road. Gipunan na nato in other areas. So gi-ayo, gi-improve and gipunan. So hopefully everything will be done before the fiesta celebration by October. Dugang 12 ka mga CCTV camera ang itaod unya sa sudlunong kadalanan nga daghan usab ang mga sakyanan nga moagi. Amo na silang makita sa atong mga kadalanan and then gawas niya na makatabang na pod me sa ato ang kapulisan sa peace and order pinagi na sa pag-identify o pag-ilasad og asa dapita paingon ang gitawag na itong mga kadudahan. Samtang aron masolusyonan pagyud ang paghuot sa trapiko, giduso na sa City Toda ang rekomendasyon alang sa pagdugang sa mga PUV stop. Subay niini tun-an sa City Council ang pag-usab sa traffic code subay sa rekomendasyon sa City Toda. Lakip na usab sa tukio ng usbaw sa penalty sa mga malapason sa trapiko. Ang katong mga PUB drivers kinahanglan gyud na ato gid sila mohunong sa designated kanabitong bus stops na to o di ba kanang PUB stops na to kay kinahanglan mo follow gid sa balaod sa atong syudad kay mao na usay problema nga mo grabe ang atong traffic. Oba ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.